So, ako gyud kong mangayo gyud kong pakitabang kaninyo mga katawhan, mga opisyalis sa barangay Pigsagan. Ayaw ninyo kalimti og usiki palabya ang higayon nga duha na lang kasimana ang libre nga pagbakuna sa atong tipdas. Bililhon ang kinabuhi sa atong mga kabataan nga nagpangidaron og 6 ka bulan hangtod sa 59 ka bulan. Ipahimusli ninyo ang kahigayunan. Pahimusli ninyo ang kasiguruhan nga ang inyong mga anak dili moabot sa pagbati nga adunay komplikasyon nga dili mabakunahan sa tipdas. Maghangyo ako kaninyo mga gigikanan, inyong mga pag-umangkon, inyong mga silingan, inyong mga kaparintihan, nga dunay bata, anak nga nag-edad og 6 ka bulan hangtod sa 59 ka bulan, pahimusli ninyo kay usbon ko, duha na lang kasimana ang nahibilin para sa libre nga pagbakuna. Inuuban usab sa laing barangay dinhi, barangay Taglimaw, barangay Tumpagon, kantong tabangan ang atong kasiguruhan sa panglawas sa atong mga kabataan.